Usaha mo na nimo. Para sa mau ni tangkal. Hi mga ka-vibes, kamusta? Gimingaw na jud ko ninyo mga ka-vibes kay medyo dugay-dugay na jud ming wala naka-upload. Giubo among bata, luoy kayo, gisipon pa jud. Ha. Luoy kayo kanu. Luoy kayo ka? Say hi. Hi. Hi na, hi na. Hi. Medyo taas agad ang panahon nga wala namin maka-upload og video. Kay kami nag-adjust sa among cellphone, sa memory, o Padong may karon mga kabayb sabay sa akong mama. Kaya na ko siya ipanawagan sa akong mga igsuon nga tuwaron sa mga layong dapit. Ha? Mga niya akong mama, nang laba. Hi guys! Uno! Ayo, balong! Istorya na sa imuhang mga gipanggimingyaon nga mga anak. Hi guys! Shout out ko sa akong anak sa Manila, si Dinggeng at og si Inday Marga. Ayo, gila ko istorya. Kaya maay ko ninyo, og sa Dumaguete, si Aldo. Sa Cavite, si Adrian. Bisan og wa magunahuna na ho. Say ako, hinahan man ko. De. Siyempre. Kuya Intan. Lamay kayo ko. Sama ka ng labada ko, inyuhan na. Amo ah. Hawa de balong. Unya na sila mo ko ana hug na patay na ko. Siya pag nga na. Hindi ba ka matubag og manawag sila? Kaya mo hila ka. Oh, gitapan na sa nimo na imong inunon na imong sunod ko. Malibog na sa kana. Ikaw, hindi ka na talaga nag-ano ha. Shout out ko mga anak. Aron, nakahinom-tom ba kuno mo nija? Ano na nila? Makita ko nila kaya problem na ako. Alejandro, kang basa-basa na po kaniya ha. Usaha mo na nimo. Para sa mau ni tangkal. Ano yung bunga ng mangga? Hi guys. Ikaw. Hi guys. Hi guys. Tantong. Hi guys. Hi guys. Babay na babay. Kaya ulit babay. Pipi. Ayan lang natin. Asa day ka? Kali dito ka, katato sa mita. Tato sa mita. Naka na, ikaw na ka. Naka na. Ay, sorry. Dali. Let's go. Asa mo kakang? Kato na yellow. Na. Video na tayo ki. Ha? Yan, ano to? Ito ba? Sabi lapong na ka. At juday ka da. Kiat paday. Kiat paday. Ha? Talong. Hinay ka man na damag ka na. Upaw. Tatali na. Bye-bye. Bye-bye. Asa di ka? Dada. Ha? Dada. Dalam? Dada. Dada? Ato ka, ikaw na ka. Di mo sugot. Hello. Halok. Adlo ka?
Katuod dyan siya sa pultahan, oh. Churitsura siya, oh. Asa man ka, oy? Ditsura na si Jack. Kay bawa na sa asa dapit pultahan. Asa man ka? Kisa ba mong gipangita diha? Ha? Michang? Wa man si Mimichang diha. School man. School man Mimichang. Hi, mami. School si Mami Chang. Asa mo? Hoy. Tutuod siya alsa si Agyo. Kamaon na siya sa dito mo Agyo. Yan, gawa sa pud siya. Asa day ka? Kisa di mo gipangita? Tang. Ha? Tang. Misang? Oh. Ha? Asa si Misang? Ha? Asa si Misang di ay? Tau. Lakaw? Asa man padung? Cake. Hala, tubahan ka na ron. Asa si Misang padung? Tot. School. Oh. School, Misang. Ay. Ay. School. Wa ka uban. One. Wa uban ali. Ba. Wa uban ali Misang? Wa. Ngano man? One. School man Misang. Tang. Ligawon ni nako ni akong anak ng mga ka-vibes kay gisapot. Uy, no it. Lagi dito bakwa. Wa, ang lakaw to sa Rizal. Rizal ba Rizal? Di ami dire sa payag sa kong manghod si Mark. Kuha sa sila dito kuya kaw. Ya dali ya palihog ya kay hugaw kayo ya. Dalingaw ko aring ang hung. Awan nak. Baji kay galangi. Aya pag open da kasabanga sa tito diha. Na mga Bible niya diha. One. Ano to ka? Manilisi dito ka na magana. Ma, manilisi dito ko na tayo magana. Abog man diri eh. Di ami diri karon nagnaw ko ring hong baji. Isapot kay nagibati. Nang dahan trabaho sa bay wa ma lihok pa kay ngani man jud ning bata nga maglangi di man jud ta kalihok dayon. Nang mapindi ang mga trabahoon nga isa po napindi po ang among bulingon. Malabang man ta ko karon. Napinding kay kada adlaw naman akong klase unya wala may tubig sa mua kay patutog na pay tubig sa mua kay ako Hindi naman ka to Domingo man yan, maglaba. kadlawnan og kuso ba bahala gini kabuntag na hay no wala man magsagop pa man ya ang lagi na pekira sa oras na kay bata ni guli ano kita man pasisyahin na ni John kuha sa mong kamera ha naluoy ra man among bata nayayay. Ako po ba dyan, maguwang po. Gagi pang ubog pang sipon kay sa panahon ba karon mga ka-vibes nga init man mo kalit og uwan nya syempre gikan mag-eskwelahan maglakaw padong maglakaw naguli maglakaw diyan naguli dito sa bay inom og bugnaw og naay bugnaw pero nya magbasa-basa ba dagan-dagan mo na siya o nangan man ni itong camera eh bawi ko ba on jud niya among cellphone. Siya gusto gud unta kong kada adlaw ko mag-upload kada adlaw ko mag-video saon man dili man jud mahimo no kaya among cellphone is baon so puhon na raman jud makapalit raman jud mig bag-o nga cellphone nga nang pang-vlog ra jud nga cellphone kada adlaw na jud ta mag-upload mga ka-vibes paningkamutan jud na nato naot ka maabot ng panahon na nga makapalit og nga cellphone para pang-vlog. So we pray for God and hope that we
can achieve. So mga ka-vibes kanang di sa naman nato tason kayo atong video karon. So hope nga na-enjoy mo sa gamay nga video nga mong ika-upload karon. Hinaot nga nalipay mo sa pagtan-aw og ayaw baya mi ninyo biyai ha. Sa padayon nga nagsuporta namo, daghang kayong salamat og sa mga subscribers namo. Thank you very much ninyo mga ka-vibes kay ning subscribe mo sa amo hinaot nga magtuloy-tuloy pa og sa mga wala pa naka-subscribe, please do subscribe to our YouTube channel in town mga ka-vibes. Maluoy mo. Dako jud kayong tabang ang inyong pag-subscribe, pag-like og pag-share, pag-view sa moa nga video. Gibuhat din ako nga video kay para ang gibuhat ako ni nga ang magistorya ta bahin ni ana og unsay rason nga nung nag-vlog ko. No, i-separate nato siya nga video. So anhin na naman kutob mga ka-vibes. Lagay. Oh, lagay na sutan. Ano na naman kutob mga ka-vibes, and thank you so much guys for watching, and don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify mo sa mga bagong video nga i-upload. Bye! Amping!